Ang Katolikong simbahan mauna bagyod ang tinuod nga gitukod ni Kristo. Mga inigugma kong mga igsoon, ang Diyos siyang hunahon na og plano kanunay eksakto husto. Basa na sa Isaias 55:8. Ngamingon ang Diyos ang inyong hunahuna, dili mo akong hunahuna. Ang inyong paagi, dili mo akong paagi. Matod pa sa Diyos. Isaias 55:8. Ang nayona nga pundok, kaduha nga pundok matapos o ang ikatulo ka pundok magapadayon. So patriarchal religion, ang Judaic or Mosaic religion nahumana. Og dunay usa nga mabilin og mulungtan ang Christian religion. Buti pa sabot nga Ginoo nagaplano nga human paggunob ug pagkaguba sa Israel ang iyang katawhan, dili malusno nga mahanaw. Bangunon pinagi sa kapundok ug gingharian nga tukuron sa Dios dinhi sa yuta. It must be God Himself that will establish this kingdom or this society, and that is the church. Mabasa na to sa Daniel 2:44. Ang Diyos gayod mo'y mangunay sa pagtukod siyang gingharian sa yuta, gingharian nga di malumpag, gingharian nga kagahuman, dili katugyan sa lain nga katawhan. What is this kingdom that would be built and established by God Himself? Maong Iglesia. Mingon si Kristo, ikaw Pedro bato, o nga ibabaw ning bato, pagatukuron ko nga akong iglesia, gahom sa impyerno, dili makadaog kaniya. Kaya ko magauban kaninyo kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao ning gilitok ni Kristo San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. San Mateo kapitulo 28 bersikulo 20. Nga ang simbahan nga tukuron dili malumpag sa gahom sa impyerno, sa gahom sa yawa, sa gahom sa kasalanan, sa gahom sa panglutos. Ang Diyos nagasaad gaya ning ubanan. O sa Isaias 14:24 nagingon, ako ang Diyos, ang akong gisulti tinuod, ang akong gitinguha matuman. Gisulti sa Diyos nga ang iglesia dili mabungkag, dili magguba, dili madaog sa gahom sa impyerno. Gisulti sa Diyos nga siya magaubani ni kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Unsa may yang ubanan ko nahanaw ang matuod nga iglesia. Ang matuod nga iglesia dunay hiyas og faculties sama sa pagkamapadayonon o kini magatudlo kanunay sa kinabuhi sa pagkabalahan. Sa Isaias 35:8, ang akong dalan kun iglesia gamanan sa pagkabalaan. Muna nga ang matuod nga simbahan sa Ginoo ipakailap sa tanang nasod. Kay siya sa Isaiah 54:5, ako ang Diyos na nagalukop sa tibok kalibutan. O kay nagalukop man siya sa tibok kalibutan, nan ang iyang iglesia mo lukop o ipalukop sa tibok kalibutan. The church must be for all nations. Nasa sulat ni San Marcos 11:17. Mingon si Jesus ang akong balay, kahulugan iglesia, alang sa tanang kanasuran. So what is this church? It must be international, it must be Catholic, it must be universal. So diya sa Biblia na ang pong Katolika. Sa Griego nga Biblia na yun, Hymenon Ecclesia Catholis. Duha ka pulong nga mabasa sa Griegong Biblia, buhat 9:31 nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo, Ecclesia Catholis, the Catholic Church. Kumauni ang iglesia ang iyang gisaaran nga dili malumpag kay papuyaan niya sa Espiritu Santo hangtod sa kanturan. San Juan 14:12-16. The Holy Spirit dwells in the church forever hangtod sa katapusan. Muna nga katapusan, ang atong ebidensya di lang kay sa Biblia kundi sa referensyas. Ang usa ka referensya sama sa Grolier's Encyclopedia Volume 5 page 106 nagingon, the Catholic Church is the divine society founded by Christ, endued by the outpouring of the Holy Spirit on the day of Pentecost,
And this name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome, hence often called Roman Catholics. Bili siya, ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Mauning kapunungan niyang gipadadaan sa Espiritu Santo. Mauni ang ngalan doon ay kalambigitan sa obispo sa Roma, mauni ang ngalan og Romano Katoliko. Is it necessary for us to join the true church? The answer is yes. Kay sa Isaias 14:9 binaingon, unsa ba ikaw tao sa imong kakusgan o kagamhanan, nagkurug ka man, kay ikaw di makaluwas. Jeremias 14:9, ang tinukod og tao dili makaluwas. Bosa kinahanglan pangitao nato og nakaplagan nato ang matuod nga Iglesia Katolika, magpuyo tas kabuutan, kamapobsanon o kamapadayonon, kay kini mao ang dalan o kapunungan, arka ni Kristo sa kaluwasan. Ngayon, salamat kayo sa iyong pagduyog kanamo.